2 Samuel 11, verse 26 and 27. Kunana say amen? Tanamaning dok palihog. 2 Samuel chapter 11, verse number 26 and 27. And when the wife of Uriah heard that Uriah, her husband, was dead, she mourned for her husband. And when the mourning was past, David sent and fetched her to his house. Nasabot niyo yung pulong fetch? Karon ka na gigamiton para sa mga iro. We throw a stick and say fetch. Means kwa ka na. Ang pulong fetch, nagpasabot kwa. And pero sa panahon sa Biblia, at least sa diagi translate ang King James Bible, ang pulong fetch gigamit pa para sa lain-lain, but nagkuha. And when the morning was past, David sent, morning is morning, kasubo man. David sent and fetched her to his house, and she became his wife, and bare him a son. But the thing that David had done displeased the Lord. Sa diha nga ang asawa ni Uriah nakadungog, nga ang iyang bana patay na, siya nasubo alang sa iyang bana. Kana nagpasabot na panahon sa paghilak, na lain lalong nga pulong sa Bisaya, pagminatay. Kinsa nagsabot pagminatay? Meaning, grieve for the dead, right? Maghilak alang sa kamatay, sa taong namatay, right? How many know that word? Pagminatay or nagminatay? Kana ang idea diri, nagminatay na ay set time, basin 2 weeks, basin 14 days, basin 30 days, pero naay panahon nga gitakda daan nga maghilak ta para sa taong nga namatay. Para ni Moses, sila naghilak 30 days. So, wala ko kabalo unsa gayon ang culture niining panahon na sa Biblia, but there was a set time. Ug siya naghilak. Okay. Ug sa diha ang pagsubo or ang panahon sa pagsubo miagi. Si David mipadala ug mipakuha kaniya, mipakuha ni Bathsheba ngadto siyang balay ug siya nahimong iyang asawa. Ug mipahimugsok kaniya sa usa ka lalaki anak. Apan ang butang nga nahimo ni David nakapasilo sa pananaw sa Ginoo. Title of my message is a little unusual. I'm going to put my mic down so I can use my fingers. Y'all understand what this means? It means dalit tinuod gayud. Here's the title of my message. When a wicked plan succeeds. Kung ang daotang plano mouswag. Or we could say, murag mouswag. Magampo na ta. Dayon ko mo makalingkod para sa mensahe karon. Father, would you please bless the message this afternoon? Would you fill me with your Spirit? Thank you, Lord, for every person who's here. Thank you, Lord, for giving victory in spite of the devil's attacks. Thank you, Lord, for growth among many of our people. Thank you for faithfulness. And I pray, dear God, that you'd fill me with your Spirit right now as I preach. Please, God, help me to say exactly what is needed. Please, Holy Spirit, empower me, God. I cannot preach without your help this afternoon. We love you, Lord. Pray in Jesus' name. Amen. Pwede ko maglingkod. Pagkadaghan sa panahon diya sa kinabuhi ni David, diin siya nag-atubang sa hilabihan kadako nga kalistanan. Gikan sa iyang pagkabatanon, nag-atubang siya sa peligro ug lalong makasakitan diya sa kasing-kasing. Samtang siya nagbantay sa mga karnero para siyang papa, nag-atubang siya sa peligro sa lion ug bear ug ang tanan lain peligro dito sa kamingawan layo gikan sa syudad. Siya ra isa nagbantay, nagprotektor sa sheep. Kabalo mo sa story later sa kinabuhi, daghang tuig naglaya siya gikan ni King Saul. Naglaya siya lang sa kinabuhi samtang si King Saul nga nabuwong na pinagi sa kasina, nagukod kaniya. Ang tanan problema ni Saul, masinahon siya. Hey, you listen to me, church members, paminaw, amping kayo sa mga hunahuna sa kasina. Nga naman siya, stop yourself. When you feel kung kana nga hunahuna, musulot sa mong kasing-kasing, nga naman siya nga nai-opportunity, nga naman siya may hatag kaniya sa og regalo, nga naman dali ko. When you feel those thoughts, here's what you do. Stop it. Di ko. Mabuwang ang tao na kontrolahon
sa iyang kasina. Samtang si David nagalayas gikan ni Saul makanunayon. Siya nakadungog sa mga bakak sa iyang mga kaaway. Mga bakak batok kaniya. Basta lang ang hari naggukod gihapon kaniya, walay limitado sa mga sip-sip nga diretso mutirak ni David sa likod. Aron sila makado sa hari. Pasinay benepisyo lang kanila. Magbutang-butang. Read the Psalms. Daghang Psalms, si David nag-story kabayan sa mga tao, magbutang-butang. Halos tanan niya na nahitabo samtang naglayas siya gikan ni Saul. Read, when you compare those Psalms to the stories of David, sugod na ba ka? I'm still trying to get used to that line. Sugod na ba ka naglahos sa situation sa niya ng tao nagbutang-butang kanimo? Doesn't that hurt? Lalo mong dulot ang butang-butang. And samtang si David nagalaya sa lang sa iyang kinabuhi, ang mga butang-butang sa mga bakakon, kanunay nagdangat kaniya, kanunay ang mayong balita, ang mga tao nga gitabangan ni David, nagbudhi kaniya nga to ni Saul. Balik-balik, nag-rescue siya sa tao sa syudad sa, I lost the name of that city, wifey, the first city, nawala yun. I can't think of the name of the city. Siya nag-rescue kanila, dahil si Saul nakadoon na siya dito, ug si Saul padulong, ug si David nang tanag, Ginoo, ang mga tao ni nga syudad mo, muhatag, mutugyan, kanako nga to ni Saul, ang Diyos naging mutugyan sila, kinahanglan ka mo layas. Bisan sila, gitabangan nimo, sila mo budhit nimo gihapon. Kanang, kahimtang nga, kanunay, giatubang ni David. Bisan pagkahuman sa kamatayon ni Saul, si David makanunayon, nagatuman sa guba, gikan sa tanan mga nason nga nagpalibot kaniya, labaw sa tanan ng mga Philistines. Pero kanunay nakiguba, dere, gipalibutan siya sa pakiguba. I'm just trying to say this afternoon, nga ang tibuok kinabuhi ni David na puno sa mga panahon sa kalisod ug kagubot, tibuok. Apan, diha sa tanan niyang kalisod, diha sa tanan niyang kalisdanan, diha sa tanan katalagman, ang Diyos nag-uban gihapon kaniya. And can I say to you this afternoon, Truth Baptist Church, kaya nimo ang bisan unsang kalisod niining kinabuhiya, basta lang ang Diyos magauban kanimo. Amen. That's where the amen goes. Kaya ni David ang kadaghan sa pagsulay, tungod kay ang Diyos nag-uban kaniya. Diya sa pinakagubot, sakto ba? Gubot? My mind's playing tricks on me. Gubot. Walay dash. Nasayo ko sa spelling. Nalibog ko. Sa pinakagubot nga kahimtang, nakadagang siya nga to sa Diyos, o ang Diyos kanunay, nagtubag kaniya, o naggiya kaniya sa saktong sunod decision. Apan, kanang tanan na usog gayod, pagkahuman sa storya sa atong teksto karon hapon. Ang dakong sala ni David uban ni Bathsheba. Ang Diyos wala nagsalikway ni David. Siyempre, he didn't lose his salvation. Pero grabe kayo ang, that's what I'm looking for, pagkawala, what he lost. Takot gyud. Human ni ini nga sala ug ang panahon nga nag-backslide siya tungod niya nga sala. Ang duha ka bersikulo nga atong gibasa karong hapon nagikan sa pinakaubos nga panahon sa kinabuhi ni David. Notice, wala ko nagsulti pinakaalaod. Naidaghang lain adlaw sa kinabuhi ni David nga mas gubot gayud kay niini nga panahon. Apan kining panahon na ang pinakaubos sa iyang batasan. It was the lowest moment of David's life spiritually. Walay panahon sa iyang kinabuhi nga mas layo pa. Siya mas layo pa gikan sa Diyos. 1 year kapin, wala siya nag-ampo.
1 year kapin, wala siya nagbasa sa Biblia nga gihigugma gayud niya sa miagi. 1 year kapin, naglayas siya sa presensya sa Diyos, kay dili siya ganahan, muangkot sa iyang sala. Wala'y panahon sa iyang kinabuhi nga mas miserable ang iyang kalag. Kung ganahan kang mo makakita sa kagulihang sa iyang kalag, niining panahon na, basa ha ang, we call them the Psalms of Repentance. Psalm 6, Psalm 32, Psalm 38, Psalm 51. I think huwag na pailain po, pero nalimot ko. One of these days, kinahanglan ko maglista, diretso ka na para sa mga notes akong outline. Pero kana ang mga nahinumdum na ko diretso. Murag kitang tanan nahibalo sa sugilanon. Ang nasod sa Israel, sa sinugdanan nini nga story, atong gibasa ang last 2 verses, pero magatrasta sa sinugdanan sa chapter in just a minute. Keep your Bibles. If you have your Bible, go back to verse 1. We'll look at it in a minute. Kini nga story nagsugod sa panahon nga ang nasod sa Israel ang naa sa gubat batok sa Ammonites. Muang gyud ang story nga nagsugod sa ilang pakigubat, pero ang nagyapon sila sa guba batok sa Ammonites, ilang kaaway. Diyan sa panahon sa Biblia, I want to explain something to you before we read the verse. Arong klaro yung pagsabot sa verse. Diyan sa panahon sa Biblia, gilimitahan ang panahon sa guba tungod sa weather. Dili mahimo ang pakiguba diya sa panahon sa ulan, or they would in the Bible normally call it winter, ting bugnaw, pero naidaghang ulan, so niyan ang panahon na sa ilang ting bugnaw. Just like here we call it cooler season or rainy season. It was kind of the same at that time in Israel. Nining panahon naggamay kayong ulan sa Israel, pero sa panahon sa Biblia daghang gyud. You don't get a land that floweth with milk and honey kung deserto gayud. So the climate of Israel has changed, and the Middle East in general. Dili mahimo ang pakigubat diya sa panahon sa ulan, tungod dili maayo ang mga dalan, dili maayo ang mga agyanan padulong sa battlefield, ug dili maayo ang battlefield, ug ang imong kasundalohan malubong diya sa lapok. You understand, if you have 100,000 men march through the mud, by the time you get to about the 50th row, they're up to their knees in mud. Nalubong gayud. So, gilimitado ang panahon. Dali maka-atake sa kaaway bisang kanusa. We see that in verse 1. Look at 2 Samuel chapter 11 and verse 1. 2 Samuel chapter 11 verse 1. Kunana sa amen. And it came to pass after the year was expired. The word expired just means tapos na. At the time when kings go forth to battle. Naanay mayong weather, naanay mayong panahon. That David, watch now, sent Joab and his servants with him and all Israel. And they destroyed the children of Ammon and besieged Reba. Reba was the capital city of Ammon. But David tarried still at Jerusalem. O kini nahitabo humanang tuig na tapos. Diya sa panahon sa diyang mga hari mugawas ngato sa gubat nga si David ni padala ni Joab. O giyang mga sulugoon uban kaniya, ang mga sulugoon ni David. Si David wala nag-lead kaniya, nagpadala siya kanila uban ni Joab. Let me back up. Si David may padalat ni Joab o giyang mga sulugoon uban kaniya og tibuok Israel. Og sila milaglag sa mga anak ni Ammon og sila misulong sa Raba. Apan si David may pabiling gihapon sa Jerusalem. Nganuman nga si David wala ni kuyog. Siya man ang hari. Siya ang pangulo. Sa una, diya sa panahon ni Saul, when he was the commander of Saul's army, siya ang naglead sa tao sa gawas, ug naglead sa tao balik. He was the leader.
Nganong siya nagpabiling sa Jerusalem samtang ang iyang kasundaluhan ana diha sa guba. Now I understand in our world today, ang president dili mo ato sa guba, pero diha sa panahon sa Biblia, ang hari ang mag-lead sa iyang kasundaluhan. Pero niining panahon na, si Joab na lang. Kaya nga naman. Ang Biblia dili klarong musulti ka nato sa rason. Pero, para nako sayon masabtan, mura siya nagtapura. Wala siya gana. Basta wala siya miadto. Wala siya importante nga business dito sa Jerusalem. Wala siya nag-atiman sa mga government events o nagsula sa mga balaod. Wala. Ang sa atong nakitan sa sunod verse. Naghigda-higda siya sa tibok hapon. Nagtindog na, gikapoy, naghigda. Kay dugay na naghigda. Mutindog siya, magbarog na, diya sa panahon sa kilom-kilom, sa panahon kilom-kilom, the sun is just starting to set, or nag-set na, pero medyo makita pa. Kilom-kilom, I know that because I just read it today, we're going to read it in a minute. Nagtapol siya. You listen to me right now, paminaw na ko karon. Walay panahon sa imong kinabuhi na mas delikado pa kaya niya ng panahon na nag-i-controla na ka sa imong katapulan. Kana manggayod ang panahon nga ang yawa makalihok na sa imong kinabuhi. We have an English proverb, not from the Bible, just an English proverb. It goes something like this. Idle hands. Idle means walay buhat. Idle hands are the devil's workshop. Ang makamot nga walay buhat, kana ang situation di inang yawa makalihok. You listen to me tonight. Every church member, listen to me tonight. Wa ko'y labot unsa ang kalig-on sa imong Christian life. Kung ang katapulan mag-control na, padulong ka sa dakong sala. Halos tanang hilabihan kadako nga sala sa atong kinabuhi. Giunhan sa panahon sa katapulan. Kung ikaw motugot nga ang imong pagbati mohimo na sa imong mga decision pagkadako sa peligro sa imong espirituhanong kahimtang. Wala ko'y gana mo basa sa Biblia. You ever felt that? Wala ko'y gana mo ampo. Wala ko'y gana mo simba. Wala ko'y gana mo sangyaw. Oh, inay tao dito pero ikaw na lang, tarira ko. Walay gana. Gikontrola sa pagbati. Pero dali lang ang katapulan. English. It's not just laziness in spiritual areas that's dangerous. It's all laziness. Watch me now. Sa dali pa ka magtapol sa imong pagsimba, una ka magtapol sa imong buluhaton sa balay. Pila ka Pilipino dili magsimba kaysa tibok simana naglangan-langan nga manglaba. Amen! Wala ko'y gana manglaba. So, sa imong buhaton, lingkod-lingkod lang. Facebook, tabi-tabi. Wala ko'y gana maghugas. Wala ko'y gana maglungag. Wala ko'y gana maglimpyo. How about this one? Wala ko'y gana magskwela. Ladies and gentlemen, kamong mga students sa school, go to school. Your pastor does not believe in worshiping education.
But I do believe in character. Go to school. Ang batasan nga ikaw mag-develop ni ining panahon na sa imong kinabuhi sa eskwela, kana manggod ang imong batasan kung dakon na ka og nanay trabaho. Nga naman pipilag gayon ang mayong trabahante nining panahon na kay sukat sa pagkabata nagtapos sila sa eskwela. Wa man kinikanan mo tugo. By the way, parents, kung ikaw maghimo sa homework para sa imong bata, dili ka na gugma. Nagtugo nga siya magtapol, say, well, just masayon ako na lang. Mag-develop ka sa batasan nga mo guba sa kinabuhi sa imong anak kung dako na siya. When your kid says, wala ko nakasabot sa answer, don't tell him the answer. Itudlo siya. Sayo pang grammar, tudlo siya. Unsaon pagkaton. Help them to figure it out. Kaya nga naman, ang batasan nga magikan sa eskwela, mag-apektar sa tibo kinabuhi. Are you listening to me now? Education is not about money and career. It's about following God's will. But you're not going to follow God's will kung wala kay batasan. Ang tanan klase sa katapulan padulong sa maurang peligro. Are you listening? Kanusa si David. Watch, the man after God's own heart. Ang tao nga subay sa kasing-kasing sa Diyos. Sakto bale? Kanusa siya napukan? Diya sa panahon sa katapulan. Naay takong sayop sa hunong-huna sa Pilipinas. O ang katapulan, dili uskadako nga butang gamay ra. No, it's a huge thing. Kay ang katapulan, mao ang muuna sa tanan laing sala. Amen. Tanaw unsa nahitabo sa sunod. Look at verse 2. 2 Samuel 11 verse 2. Verse 1, wala siya mikuyog ngadto sa gubat. Look at verse 2. And it came to pass in an eventide that David arose from off his bed. O kini nahitabo sa panahon sa kilom-kilom nga si David mibangon gikan sa iyang higdaanan. Nagkubukatanan, nga naman na siya sa higdaanan, diya sa panahon sa kilom-kilom. He didn't just go to bed. He's been laying there all day. Gikapoy siya maghigda, so nagbarog na. Murag tibok hapon. Nagtindog siya og naglakaw dito sayang ato. Kay syempre dito sa panahon sa Biblia ang kadaghanan sa balay diya sa Israel naay flat roof ug naay mga sa English battlements, meaning unsay na ang gamay nga parel aron tao dali mapukan. We have some houses like that here in the Philippines. Pero mas common nga dali ka maglakaw-lakaw kay sin gyapon sa sulod sa walls. But nagbarog siya, naglakaw na lang. Naglantaw-lantaw. What happened? Una, nagtapol. Ikaduha, gilaay na. Do you know why we get bored? Because we don't want to do the things we should do. Ang ako mga anak kabalo, dilit maalamon nga masulti ni Pastor Mike, I'm bored. Kaya si Pastor Mike naitubag para na yana. Ako makahatag ni mo buluhaton kung gilaay ka. Parents, learn that. Don't let your kids say they're bored. Put them to work. Wala'y lingaw sa balay. Uy, naay daghang lingaw. Naay paghugas, naay pagsilhig. Daghang lingaw dire. Amen! It's okay to say amen, parents, when I'm helping you out. Gilaay na siya. Ang taong nagtapol, kanunay padulong sa pagkalaay
O kana maong panahon sa dakong tentasyon. Kanusa ba ang batanon tintalang nga mo laag-laag kung laay na siya? Amen. Kanang panahon nga tintalang ka mo lantaw sa walay pulos nga kabuwang sa imong cellphone kung laay na ka. Pila ka prank videos lantawon sa mga tao kay gila ay walay lingaw sa balay. Man, it's really quiet when the pastor preaches about laziness. Boy, can we have the kids come back and sing? Pwede ba ang bata? Na ay taong akan, hunay maglangan. Grabe kayo ang ilang katapulan. Huwag tanan mga membro. Ah! Diha sa panahon nga gilaay na ka. Kanang panahon nga magsugod ka og daydream kabahin sa imong crush. Amen. Kamu kabalo sa story kabahin ni David. Diya sa iyang pagkalaay, nakakita siya sa matahong nga babae. By the way, if he had gone to the battle, wala gyud siya nakakita sa babae nga naligo. Kung busy ka nga maghimo sa imong buluhaton sa balay ug magbasa sa imong Biblia ug mag-atiman sa imong kaugalingong sininas ug naghimo sa imong kaugalingong responsibilidad, mas gamay kaayong chance nga tintalang ka mo lantaw sa kahugawan. Nakakita siya sa matahong nga babae nga naligo ug ang iyang kasing-kasing na puno sa kaulag. See, Pastor Mike, that's a strong word. That's the correct word. You look at me, ladies, you need to understand something. Kung ikaw mo pakita sa imong lawas, ngato sa mga lalaki, maggawas sa imong balay sa buntag, nagsuot og shorts tari, makita imong thighs, magsuot niya nga spaghetti straps, nasyakayod ko sa kalihokan sa agricultural niaging Friday samtang nagsuonin me. Na ay acquaintance party or acquaintance meeting sa JRMSU students pero dito sa agricultural. Nakuha po matana. Nasab yung acquaintance, magkaila-ila, di ba? Nakuha po matana. Nga naman, ikaw kinala mo kita sa pahanay sa tanani mong kauban na rong magkaila nila. Kinahanglan ba? They should have called it a nakedness party. I promise you, there's nobody getting to know the inner person because there was a lot of lust inside that room. Awkward yun. Maghatag ko sa mga packets nga to sa mga babae. Uy! Pero pisa ng mga lalaki. Ang mga lalaki nagsuot sa suit coat, walay shirt. So makita nga to dere. Walay tao ganan mo kita ni Ana. And the girls can say, Amen. In America, we have an expression, showing off your chest hair. Filipinos don't have that. Dili sa akong nakitaan. Listen to me, ladies. Nairas kung kinahanglan ka mo tago sa imong lawas. Amen. Old-fashioned modesty is a huge part of righteousness in the Church of God. Nag-istorya ko sa mga pulisya, dugay na sila ato sa church dito sa Banonong Crossing kay gisugot nila. Kinahanglan ka mangita o espirituhanong guidance. You have to have spiritual guidance. They enforced it at the police station for 2 weeks. So,
They came to me and we had a meeting. I had 7 police officers. What'd you do, Pastor Mike? Nag-share ko kanila kabayan sa kaluwasan. Siyempre. Led them to Christ. 6 out of the 7, naluwas na. Ang usa wala. So next week, sila may balik. Kinala mag-picture-picture na ebidensya nga sila ni ato gayud sa pastor. They made me do it in 2 different places. Dili pwede sa opisina sa second week. Kinanglan sa auditorium. Arong klaro mga 2 ka panahon. Nagasalig gayud sila sa ilang mga polisya. Pero samtang ang polisya na dito sa, I think sa second week, sila na ginawa na ko, ito sa Katolika. Naay mga babae mo. Sulod na, sexy? O ang polisya, wala pa siya. I don't remember, basing naluwas na. Pero bago pag yun, kung naluwas na, or maybe it was before I shared the gospel, I don't remember. Pero yan, gisulti, para ka na ako. Dali, angay na para sa pagsimba. Have you noticed they now have a dress code outside the door at the Catholic Cathedral? Nakita niyo ka na? Kay bisa ng mga Katolika nakasabot kung ang mga babae, sexy manggod, wala ay lalaki maminaw sa magwali. Mag-ana. Diba? Ladies, modesty matters. Pero dili sa church lang. All week long. Nag-post ko sa Facebook a few weeks ago. Facebook hates my Visayan posts. So I'll tell you, because only 3 people saw it. 3 people reacted. I don't know how many people saw it. Pasin sila nasukog, nag-block. Here's what I said. Pagkaluya sa pagtuo nga makapausog sa imong pamisti sa Domingo lang. Amen. Napuno ang kasing-kasing ni David sa dili mapugnan nga kaulag. Gentlemen, be careful what you look at. Ampin kaayo unsa imong tan-awon diha sa imong phone. Unsa imong tan-awon samtang nag-drive ka o nagsakay. Ampin kayo unsa imong lantawon diha sa TV. Ang Diyos nagmugna sa lalaki nga ma-excited gayud kung mukita siya sa lawas sa babaye. That is God's plan. Saying kaya nga naman, kayang Diyos nagplano nga ang mga babaye dili mo pakita sa iyang lawas nga to sa tibok neighborhood. Ang Diyos nagtuyo nga ang lalaki mo kita lang sa lawas sa iyang asawa o walay problema. Hey gentlemen, di kaya nimo ang kaulag nga mupuno sa imong kalag kung ikaw maglantaw sa kaugawan sa imong phone. You can't stop it. It will control you. Kung ikaw mo lantaw sa mga sexy pictures o videos, mohimo man ka sa mga butang nga dali gayud himuon nimo sa laing sitwasyon. Guard your eyes. Pagprotektar sa imong mga mata. It applies to women too, but more to men. Man, it's quiet tonight. Ma'am Ruth, can I come sit next to you? Wala ko higala diri karon basi. Bisan si David. Oh, I'm sorry, I skipped something very important. Si David nakakita ni Bathsheba. By the way, I could be wrong, but I think she did it on purpose. Basi na sayop ko. Pero para nako, basing gituyok yun niya. Ang balay ni David mas taas kaysa tanan lain. Huwag siya nahibulong kung na siya sa atop sa iyang balay, makakita siya sa hari dito sa atop siya. She'd seen the king before. I think she knew. Basin dili. Si David nakakita niya, napuno yung kasing-kasing sa pangibog, ug siya nangotar sa iyang mga sulugoon. Kinsa man siya. Now, how do you expect to hide your sin when you're asking your servants, who's that girl?
It's like some of you dumb girls telling who you like to all your friends. How dumb can you be? How would I say it in Visayan? Unsay kadako sa imong pagkabutol. Sakto. Pastor. Kinsa imong crush? Di ko musulti nimo. Kay Kristohanon ta. Si David ang utana, kinsa na, ug iyang sulugoon nagtubag. David, hunahuna ko nga kana si Bathsheba, ang asawa ni Uriah. Excuse me, sir. Naminyo siya. Pero, si David dili makapugo nga sa tinguha nga nagtubo sa iyang kalag tungod sa iyang kitanaw. Did I say that right? I'm close. Si David nagsugo sa iyang mga sulugoon ug sila ni ato sa balay ni Bathsheba. Ang hari gara mo kita kanimo. Sa gabi ina, siya nahibalo sa raso. Ikuyog siya sa sulugoon, nagsulod sa kwarto ni David ug nagpanapaw sila. Dayon ang takong problema niabot. Para ni David, okay naman, one time lang. Okay naman, makausa lang, dili. Have you ever sinned and said, dili gyud ko maghimo niya na pag-usab? You ever done that? Dili gyud ko maghimo niya na pag-usab hangtod sa sunod. Diba? Dayon ang bad news niabot. Pasin 1 month, 2 months, miyagi. Ug si Bathsheba nagpadala sa message ni David. Puros na ko. O kinang problema? Si Uriah, usa ka isog nga sundalo ni David. He's listed in the list of David's mighty men. He was at the battle. Dugay na. Walay chance nga siyang amahan. Ug sa kalit lang, si David nag-realize, nakoy problema. Ug diretso, nagsugod siya og laraw sa plano unsaon pagtago sa iyang sala. Usahay, mahibulong ko, are you listening? Usahay mahibulong ko sa mga butang nga buhaton sa mga Kristohanon aron motago sa ilang mga sala. Dali ka na ng Pastor Mahibalo. Truth Baptist Church, I'm not God. Kung ako mahibalo ka na, dili ang pinakadakong problema para nimo. Sa kamatuoran, kung ako mahibalo mo, sulay kung mutabang nimo. Aron makaikyas ka, o dili magpadayon niya ng sala. Natingala ko sa pagkadali ng mga Kristohanon mamakak aron molikay sa pagkaulaw. Sometimes it amazes me. Nag-study ko gamay sa libisang kinsa nga membro. Ug mga tanag ko sa question, just simply, nagtabi-tabi lang. Wala ko ituyo. I'm just trying, we say in English, to make conversation. Because I'm not real good at making conversation. Dili ka na akong kahana sa kinabuhi. Kinahanglan akong maningkamot just para sa pagtabi-tabi lang. O akong mga tanong, so unsa man o kalit lang ang tao. Well, pastor na yan. Wala ko nag-investigar. Friendly question lang. Ano man ikaw mag-diretsong makulba? Unsay mong gitago? Unsay mong gitago? Truth Baptist Church, kung ako mukat unsay mong sayop, kanadali ang importante nga butang. Ang Diyos na hibalo na daan.
O kung ikaw mamakak, siya nahibulok po niya na. O gamay ra akong bakak. Walay bakak sa pananaw sa Diyos. Walay gamay nga bakak diya sa pananaw sa Diyos. We say in English, it's a little white lie. There's no such thing. There is truth and there are lies. That's it. Natingala ko sa pagkadali ng tao mamakak. Aron molikay sa kaulaw. Dayon pagkadako sa kaulaw kung ang kamatuoran ibutyag na. Mas mayo gayud kung wala ka na makak. Mas mayo ikaw nag-angkon sa imong sayop aron ang tao makatabang kanimo. You married people, kamo nga mga tao na minyo, dali gyud mamakak sa imong bana, sa imong asawa aron molikay sa pagyaw-yaw. Kamo mga batanon, dali mamakak sa inyong kinikanan aron dali sila masuko. God is watching. Ang Diyos nagabantay. Na ako'y suggestion. Kung dali ka ganahan maulaw, ayaw paghimo sa makapaulaw nga mga butang. Deep ka ayo! Kung wala kay sala, wala man kay itago! Wala'y rason mahadlok! Sa dali pa ka maghimo sa decision, maalamon gyud ka kung mangutana ka, kini nga butang ganahan buhaton ako, maulaw ba ko kung pastor mo cut-on ka ba ni ini? Kung ang tubag, oo. Murag sala. Ug nabala ka kabayan sa wrong person, kay ako dili ang maguhukam. Are you listening to me? I'll just be honest with you. This is a frustration for me as an American in Filipino culture. I don't understand. I do understand, but it bothers me just the same. Why people are more worried about me thinking they're a good Christian than they are about being a good Christian. Sabta niyo ka na, ang mga tao mas mabalakon, mas mabalaka, kabahin sa akong nga, ganan sila nga ako maghuno-huna nga matarong sila. Mas importante na para nila kaysa ang tinod pagkamatarong sa ilang kinabuhi. How do you know? Because you lie! And there's no such thing as a righteous liar. Wala gayoy, matarong nga baka ko ni ining kalibutana. And boy, is it quiet in here. Mamakak tarong mulikay sa kaulaw. Mamakak aron ang lain tao mo dapig kanato sa atong panagbingkil sa uban. Amen. Just for the record, wala ko'y plano nga mawala ni karon hapon. Nagsugod ko sa typing sa 2:51. Nag-finish ko 4:20. Kung maigo ka, dawata ka na nagikan sa Diyos. Si David naglaraw, unsa akong mahimo? Sa na siya'y plano, ha! Nako'y plano. Ako musugot ni Joab nga mupadalat ni Uriah nganhit dari. Dayon mo uli siya, siyempre, mag-uban sa iyang asawa. Dayon, kung naay balita, si Bathsheba na anak, ang tanang tao mo to, kanang anak ni Uriah, congratulations kaning duha. Pero naay problema. Si Uriah na ay mas mayo nga batasan kay ni David niya ng panahon na niuli siya gikan sa gubat, naghatad ni David sa report gikan ni Joab,
Dayon nigawa siya og natulog gawa sa palasyo, sa pultahan sa palasyo uban sa mga sulugoon sa hari. Si David nagtawag kaniya, nga naman wala ka ni uli nga to sa imong asawa. Nakagwa pa nga asawa sa balay, wala ka ni uli. Og si Uriah nagtubag, samtang ang akong kauban nga mga sundalo nakiguba dito sa patag. Natulog diha sa tento, ikaw maghuno-huna nga ako mo huli ug mo bisita sa akong asawa, di manggod ko maghimo niya na. Wow. Ligong ang tinindogan ni Uriah. Si David, ang sa akong mahimo. Siyempre, ang tanang tao, kabalo, what si miuli? Ha! Ako mo pahubog kaniya. O kung hubog na gyud siya, siyempre, magbarag-barag siya mo uli na. Okay raman! Pero bisan sa diyang nahubog siya, wala siya ni uli. So si David, ang sa akong mahimo karon. You ever done that? Usa ka pakak, padulong sa sunod, padulong sa sunod, padulong sa sunod. Kung magsugod ka o pagpamakak, walay ikyas. Hangtod, takpan o sakpan gayud ka. Na-stress na si David. Unsa akong mahimo. Nagkuha siya sa paper. Nagsula sa letter ngadto ni Joab. Sulat sa letter yang gisulti. Ganahan ko ikaw mubutang ni Uriah diha sa pinaka-delikado nga lugar sa guba. Dayon kung ini gayurang guba, magatras ka o biyaa siya. Biyai siya. Aron siya mamatay. Dayong nagpilo siya, or basing nag-roll siya, nagselyo gamit sa iyang ring, o iyang gihatag sa death sentence ni Uriah, ngadto sa kamot ni Uriah. And said, dada kani ngadto ni Joab. Si Uriah walay idea, nagbit-bit siya sa iyang kaugalingon, death sentence. Ang taong nagkawat sa iyang asawa, nagpadala kaniya ngadto sa iyang kamatayon. You listen to me, wala ka kabalo sa padulong ang gamay nga katapulan sa imong kinabuhi. Si Uriah nagdala sa mensahe ngadto ni Joab. Si Joab nag-abri sa letter. Si Joab, bisan na siya daghang maot nga bahin sa ang batasan. One thing about Joab, dali siya makasabot. There's another word on dali siya magmatikod. Can I use the word matikod? Mamatikton siya. Is that a right word? He was very discerning. Nakasabot siya sa batasan ni David. Nakasabot siya sa batasan sa tao just in general. And when he got that letter, diretso siya nahibalo. Si David di gyud maghimo ni ini gawa sa dako nga rason. Si Joab nahibalo sa asawa ni Uriah. He knew. So huno-huno ba nako? Si David naghuno-huna, kinahanglan kong magtago sa akong sala. Una, ang naisulugoon nga siya nga iyang gipangutana sa first time. Kinsa man kana nga babae? Oh, kana nga asawa ni Uriah. Siya nahibalo. Dayon na ay mga sulugoon padalat ni David ngadto sa aron mo kuha niya. Pila ka buok? Murag 2, 3, pasin 4. Silang tanan nahibalo. Ug ako musulti nimo. Ang batasan sa tao sa 2024 sama gayud sa batasan sa tao sa panahon sa Biblia. Sa diha sila nibalik ngadto sa palasyo. Sa sunod adlaw ang tibok palasyo, ang tanan tao nagastorya sa kabahin sa gipanghitabo ni sa ibang ang gibuhat ni David sa gabi. Do you think there was one servant in the palace who didn't know that Bathsheba went in David's bedroom? Wala ra. Nihusa. Everybody knew. Dayon si Joab, nahibalo. Nagbana-bana siya.
Listen to me. Dalit yun tamo too. Kung makahimo ko ni ini sayong kayo tagoon, you're wrong. Kaya kini akong nakitaan, sa akong natural kinaiya, kung tintalang ko makasala, akong klaseng tao makasala, naginusara. But I see most Filipinos don't tend to be that way. Ang kadaghanan sa Pilipino, makasala uban sa ilang barkada. Diba? Pero man sa US, most people. Let me tell you something. Kung makasala ka ang daghang tao na hibalo, why do you believe you can hide it? Unsa kadugay? Ikaw, unsay mong hunahuna, unsa kadugay makatago gyapon ka niya na you can't. Tungod ang kamatuoran, kanunay igabutyag sa Diyos. Are you listening to me now? Ang final plano ni David, si Uriah nagdala sa message nga to ni Joab. Ang Biblia naging si Joab nigawas ug naglantaw sa syudad. Nagpili siya sa lugar nga naay kaaway nga sundalo nga isog yun. Ug siya nagsulti, Uriah, ikaw ang mag-lead niya ng dapita. Dayon sa diha si Uriah nagatake nga maisogon. Si David nagsulti sa tanang kauban. Tanang kauban, pakatras na. Atras na. Ug si Uriah the Hittite, ang matinumanong nga sulugoon ni David, isog nga sundalo, kipatay. And God said to David later in the story, nagpatay ka ni Uriah, pinaagi sa espada sa mga Ammonites. Pero ikaw manggod ang tigpatay. But here's the amazing thing. Are you listening to me tonight? Ang plano ni David, nag-uswag. It worked. Nag-uswag naman ang iyang daotang plano sa iyang huna-huna. Can we reread our text verses tonight? And then this incredibly uncomfortable sermon will come to an end. 2 Samuel 11, verse 26. 2 Samuel 11, verse 26. And when the wife of Uriah heard that Uriah her husband was dead, she mourned for her husband. Ug sa diha nga ang asawa ni Uriah nakadungog nga ang iyang bana patay na, siya nasubo alang siyang bana. And when the morning was past, David sent and fetched her to his house, and she became his wife and bare him a son. Ug sa diha, ang pagsubo miagi. Si David mi padala ug mi pakuha kaniya ngadto sa iyang balay. Ug siya nahimong iyang asawa ug mi pahimugsok kaniya sa usa ka lalaking anak. Murag okay naman. What na problema? Patay na si Uriah. Na si Bathsheba sa akwa. Okay naman. Nag-uswag man ang akong plano. Apan napay gamay nga problema. Wala ko nagbasa sa katapusan sa verse 27. But the thing that David had done displeased the Lord. Apan ang butang nga nahimo ni David nakapasilo sa pananaw sa Ginoo. Ang Diyos wala nahimuot. I'd just like to say tonight, sometimes it looks like a wicked plan has succeeded. Usahay, murag ang atong daotang plano sa pagtago sa sala,
Naggana, nag-uswag man. Sometimes, naghunahuna ta nga, nag-ikyas na, wala nasakpan. Kana man ang gihunahuna ni David, pero nasayop siya. Nasayop siya. Tonight, I want to remind our church of a very simple truth. Basta lang nabuhi pa ang Diyos, wala gayoy kompleto nga pag-ikyas gikan sa mga resulta sa atong mga sala. I got away with it. Nag-ikyas ko, wala ko nasakpan, wala'y problema. Watch me now. The story's not over yet. For the ways of man are before the eyes of the Lord, and he, the Lord, pondereth all his goings. His own iniquity shall take the wicked himself, and he shall be holden with the cords of his sins. Kaya ang mga dalan sa tao anay atubangan sa mga mata sa Ginoo, ug siya nagasusi sa tanan niyang mga lakaw. Samtang ikaw andam nga himo sa butang nga dili sakto sa pananaw sa Dios, ang Dios nasa langit nagbantay ra. Sa diyang magsugod na ka, nag-follow sa imong plano ang Dios na maghunahuna siya kabahin sa imong buhat. Ladies and gentlemen, that should scare you. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Ang kahadlok sa Ginoo maong sinugdanan sa kaalam. Ang iyang kaugalingon, mga kadautan modakop sa dautan mismo, ug siya mapugnan sa mga pisi sa iyang mga sala. Nag-ikyas na ko, wala pa. Say, well, Pastor Mike, what should I do? Nakoy sikrito nga sala. Number one, can I just say, I am not asking you to come and confess your sin to me. I'm not a priest. So unless there's a really specific reason that you need to tell me, I'll be honest, I'd rather not know. Unless the Holy Spirit says you need to talk to pastor so he can help you. Gawas niya na, I don't want to know. I'm not that kind of a pastor. Let me tell you something. Kung nakay gitago nga sala, kinahanglan ka sa kaluoy sa Diyos. He that covereth his sin shall not prosper, but he that confesseth and forsaketh shall have mercy. So ako mga tana, kinahanglan ba ka sa kaluoy? Are you in the process that David was in? Naisalat dere tayon magtago. Kinahanglan po magtago niya na kay mamakakpag-usap arong tao wala. Kinahanglan matago pag-usap. It never ends, ladies and gentlemen. Pohon kinahanglan ka mag-atubang sa kamaturan. Na makako, sorry kayo. Get it right. I'm not asking you to come confess sins. That's a Catholic thing. We don't practice confessional booths here, okay? Magsulod, Father, I have sinned. I am not your father. Call no man father upon earth. Dili ko ang imong amahan. Mas guwapo ko kay kaniya. So I'm not asking you to come to me unless there's a very, very specific reason. And that reason should be God is pushing you to because you need help. But other than that, what you need to do is come down to an altar and say, God, you know what I did. Kini. Paliho Ginoo. Kaloy ako. That's what we need. Now, I gotta believe, kung Diyos nagiya ka na kung magwali ni nining panahon na, nahirason. Get it right. Ayaw maghuno-huna.
Murag mahanaw nini nga problema, makapadayon lang ko, get it right. He that confesseth and forsaketh. So ako mga tana, unsa kinahanglan isalikway nimo? You already know. I want every head bowed, every eye closed.